What's up guys? Ngayong araw, December 5, isang birthday ang magaganap. So what's up guys? Kasama ko nga pala ngayon sila. Pakilala bird. Ako si Boy Kaon. Pakilala. Ayan, nagkantay na sila mga guys. What's up guys? Kuhawa na guys. Gutom ka guys. Una. Dito, oy, dali. Oy. Hey! Oh no! Danilo! So ngayon mga bati mamuga tagahoy dire. Da! Yeah, boy, out, man. Birthday mo sa? Hapit na. Lagi bijuan di ka. Birthday ra ba sa sagma di ba sa? Oh, na video. What's up guys? This is it mga chong. Oops, yan. Oh, sige, hinaw sa may guys. Dapat guys, before makaon, maghinaw sa. Let's go. Ay! Kasi kita gumbim-bim. Guys, at the moment, tapos kami kumain. So, tara, birthday girl.